Matay mo utgid mong duha. Itago na lang ko din sa pangalan Chona. Just give it my name, Jonah. At tinood 27 anyos na ko. I'm 27 years old now. Doon ako'y karelasyon, apan ako na lang kining itago. I have a boyfriend, but I keep it in myself and my heart and my soul. Nagpuyo ko sa may Ubalde, Agdao, Davao City. My house is here in Ubalde, Davao City. Nainumduman magud na ako, Idol Luginday. I remember the day Dolentine Atong nag-edad pa ko 16 anyos. when since I was a kid. Na-inlove ko kang Eugene. I love the guy who can be moves. Eugene. Ambot? I don't know. Kasi nakaon ako ato eh. I don't know. I ate something. Pati mo yun akong inlabak ng Eugene at Tulolanday. I'm in love. Eugene Dolentine. Matingagan ni ko ni tawanan kay muhalhal murag iro. Sometimes I am amazed like a dog. The tongue is out. That's me how the doggy. Ouch. Apan supak ang akong ginikanan ni ini. But my parents is disagree. Tungod lagi kay atong tungod 16 anyos pa lang ko samtang si Eugene 35 na. Because before I am 16 years old and Eugene 35 years old. It's a long gap and winding road. O ganiya, ako nang iasoy kaninyo ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Listen. You want to know a secret? Oh, mga one. Bangaan na ako rin, brother. Diyan mo ko sa ito, Petro, ba? Tingala ka, Bart. Lagi di kag champion. Anak to. May pa man to si X-ray og Zero-Sauro, nagsingle. Grabe pa mang... Ako kay... Kami adalino, na, napildi na nung... Sa mga dagko na nung gugtian, ako tanawa ko yan. Utro mo gani po ka. Pero mudang ko, sa ko gugtian mudang. Adalino, matapilok naman kanina sa Adalino. Matingagan ko ni mo, Pat, nga. Nagbangs-bangs mangga. Alangan ka. Lain na ba ganyan mong ulo nga nagsalag? Pat, gituyo na ko na, Pat. Tanggalan na, be. Tanggalan na, be. You. Iyak ko na, Pat. Lagi. Ikaw ba? Iyak ko na, Pat.
Uy, ay, nagduwa kami dito sa brook gahapon. Kapoy mong kaya eh. Kami! Nagdulang mi na sa Almindras! Pildi na mo tanan mga... Players ng tiyo! Sus! Pildi na ko na! Wag na di na sila ma... Ako stretching... Uy, napay 3 points na ko half court. Kuya! Mga kuya! Uy! Hello? Lagi si Chuna. Ay, Chuna. So, Hello, kuya? Nagumag ko ni kwelyo ni Chuna eh. nanay ka, Chon. Oh, nakakabili ko lagi. Naman mo diri subs. Mo ba? Ano mong ermat day? Kaya namalingki man to. Kasi bantay siyang pwesto ron. Wala, ako rato. Unya, anong sa may nagbantay ka na mga diri? Bitaw. Blabla, bubog pa sa kuya eh. Uy, ikaw ay sigla-blag ba? So, short niyo mo, pinapok ng short niyo bata, patayo ka. Hindi, dadi mo gani. Chon, 16 pa kuya. Ano ba? pa ni mo. 16. Anong tag 16 kuya? Sa may nanana. Ano? Kung 16, di lami. Let's go, nung bata. Sinagawa ni Matani ko, maldita ka talaga. Maldita ka talaga ba? Mo ba? Ay, tama ba? Birthday na ako karungkuhan ba? Ay, malaman akong birthday. Birthday ni 2 years. Katong karungkuhan, karong Sabado. At sa Ay! sila. Ugma! Ay, ugma na di. Santani eh. Isa may kuya ninyo kuya. Uy, pwede ko. Pwede ko makapilay. Ha? Sabay ta, okay naman ka mo. Okay kuya. Uy, manangi kong mama. Kabalo ka, kung mananghin ka sa may ermat, di kasugtan, may pwede ka mananghin. Manangi naman ko pagdana ko dito sa inyo ha. Pwede ka po. Bibugay din yung Matani eh. Wala rin. Ay, ang matiis ni Matani eh. Bata pa man kayo itong anak ni Teria, Pat. Kalas ka maldita ba ka na yung ina na si Teria, bay? Mauro ba na yung number 1 na si Smusas palengke? Ikaw pa, babugoy ito kay Kapay. Walay wag kailangan iyang inahan dyan sa Agdaw Public Market, Pat. Ano naman dahil yun, sabihin ako na yung anak. Liya, si Kuan ba? Si kanang bata na panspans na ni Mas Basketball. Pansponsor man na yun. Mag-iunsan ako na. Pero nga naman si Idol Joel manapay. Ay. Pat, last time nga nagduldo, lima ba? Naihaw na ba yun? Wala ba dyan ko niyo, Pat? Isang bala kay kamudula, Pat. Isang bala, tingnan lang ko yung bala kay kamudula, Pat. Punta kang Pat, Pat. Balo mo, bata pa kayo na siya. Di po ko mapatulan na eh. Ngalay kang bata. Lami, kayo. Sa. Ikaw ba? Ayo! Ay, ila ko rin tingog ka, Pat. Ayo! Dong, tanaw sa itong sinugbanin mo ditong pirit, Dong. Pudo nga. Sulirap naming mata ni Pudo. Ay, bitsinin ang kwan. Kalas ka, bitangag sa iro. Galaw ko ni Ronnie, iulo na lang gibilin. Awan, ingnan taka. Bataan ni Ban. Ayo! May abot na ko. Ay, kanila. Ay, Chuna. Birthday ko ito, Yex. Ay, kaya man eh. Uy, midjas. Kalo na. Kalong ni up and down, ha? Up and down. Sakta kuya. Lingkod dyan. Salamat kuya. Hi! May gabi din yun na. Nakoy kailangan Chuna, pero pangit kitog na. Ikaw, paano kay ka na? May kuya Eugene. Oy, hello, lingkod. Salamat kuya. Yan, sa'yo pananggit mo sa mga ermat. Anak ako, dito ako sa barkada kuya. Sugtan ka. Siyempre. Ikaw ba, high school ba ganin ka? Pertigin mo kakiat si Pat yung Lagi ko ni Matani, mahilig kayong barkadag mga lalaki. Kuya, ang saan yung ginawa pa siya tagubi? Ayaw, kay mistisa na, isuki na. Ano, mistisa ba ako? Istis. Sure ka, kaya ni mo na. Kaya kuya. Salamat. Ay, Day, hello, Day. Hello kuya. Ay, pasyata na, ako na si Jefferson. Just call me Fodong for short. Sino. Jamming pa dyan ka na, bata pa gani kayo na. No, man. Ay, inom iging kasi mahubog ka na. Sino kuya? Yung mahubog gani na. Birin ka.
ako ba? Isa ka ba? Sige, tayo na pa na, pre. Tayo na pa, pre. Inom pa ako, kuya. Ikaw, Jefferson, gusto ka mapriso ka ni bataan eh? Besides, para ba na? Kuya, dumagi pa. Gina ba? Dumagi pa. Di, tama na lagi, ihubog na kauni. Wala pa, kuya. Sakpan, di kasi mong mama nag-inom-inom ka. Ay, na, kami madamay, may ani ba? Di. Okay na, kuya. Joy. Kabula, kuya. Crush ka ayo ta ka, kuya ba? Crush ka ayo ta ka, kuya. Pat, bigwasan na pat. Patay na pre, last time, makakras mo pre, giatsa ang likod. Ala, ayun ka, mabang. Sige, tama na, crush ko nimo. Sige, tama na. Uli na. Dili ako, kuya, kaya naaman ka. Dili ako, kuya. Buak ka na binabaharon. Kasi ka, naman, guys. Uy! Ay, busok ka dito. Talon ako dito sa pikas. Galas ko ng bataan. Dito. Dito. Sa siyam na dapat, ayos kwarto pat. O, gani, sa siya gani. Kali ka na, Pat. Huwag ka niya, Pat. Galas ko! Dali lang ka, ha? Kuya. Iga. Oh, dali lang ka, ha? Ang tiwas sa inom dito sa gawas. Ay, si gawas diya. Di, kuya, dari lang ka, kuya. Gina, kuya. Ay, iubog na kay ka. Pinalang makunsat ang doon dali. Dari lang ka, kuya. Oh, kuya. Kuya, gata, kuya ba? Ay, wala, Kiki. Basig na. Ipangita na kasi mong mama ron ba? Di, kuya. Patan yung kasi mong mama ron. Barkada, bitaw pa lang dato ba? Okay ra, kuya. Sige, katug na diya kay mag-inom sa misang gawas, ha? Dari lang, kuya ba? Kunitan ta ka. Dari lang. Ayaw ba? Dari lang, good ka. Chona, bata pa kayo ka, Chona. Hindi naman nag-hide, kuya. Pero, kay ta ka, kuya ba? Ay, anak ko na ba? Uy, kabalo ba ka unsa na yung pamulong? Bata ba kayo ka? 16 pa ka, magsigag, lab-lab da. Exercise, anong day exercise kaya? Di lang. Ay na lagi, sige tulog na diya, ha? Kaya bulan di kabi. Ayaw. Ay, pambira ba? Dari kuya ba? Ay, siga bulabol. Dali, dari. Joy, siyata Joy. Ah, dali lang. Ikaw ako na magkadiya Joy. Ay, pambita pa ni Brad. Yes. Abay ko galing pa hindi. Joy. Smoke gini ba? Pasensya na sila, ha? Kuya. Sino mo gawas na ko kay Basi? Machismis niya to dali. Ayaw kuya ba? Dari lang huwag ka. Ano man yun? Dali. Ayaw ba? Dali, sa diri ba? Pat, bayot pa siro ka pat. Ayaw, pat. Chona, please. Ayaw ba? Yung bata ba kayo ka? Tabla-tabla kita ni Ron. Sige, palungan ang suga. Sige. Sipag mo na to, sugat isamok kayo. Anak, pag nang suga, pranit-nit. Palungan din ang suga ka na. Tabla-tabla ka na. Respeto, Brad! Grabe mo nga respeto, Brad! Saman mo! Respeto mo ba eh? Okay mo ni Mamalo ang suga. Kabalo, medyo talawag ikang ngit-ngit. Sumagalawag mga kayo ito, ikaw may magkaon diha. May respeto ba eh? Saman mo, mong labay mamubang ko ba? Respeto ba? Saman mo! Pat, ayaw panira ba? Ayaw mamalong ba? Ipapahulay naman ako ng bata ba eh? Pahulay kayo ikaw, pahulay pa nag-apel. Madlok mo sa git-git ako rin ganigikuyugan. Saman mo! Tuhan na ningay ko, ikaw naman diya. Magpriso juga na ba? Sige! Ikaw dito! Masuko mo na dili! Dili ikaw mataypan din! Masuko mo na eh! Suya ka ha? Suya ka kay dili ikaw taypan? Ha? Suya ka? Part, ano mo paglalas ka? Part! Oh, Pat, di ko ganang sulat si Tijil. Ikaw, ganahan ka? Kawan, kapidro, kayuan! Ana, Saman mo, suya ka ikaw, ha? Pudong, suya ka, ha? Suya ka?
Ikaw, suya ka? Nang muli na tayo. Mani labi birthday mo tanaka niya. Ano ako pa rin? Mani dito. Stay na niya ako naman ni mulakaw. Ano ba dito? Masuko naman nung kami. Ay, nagtagay, Bin. Di card na. Nakoy card na. Na-discount card na. Alam, di ba? Asa naman to? Nataknis ko amigo. Eh, nag-iskot kasi nag-hatag. Ay, si George din hatag, ani? Okay na. Dala dito. Kuya, ginang George James. Sagasa na, dagan juga sa discount card ba? Dala. Ay, masuko naman nung ka na naman tadarin. George, ano ang paglali sa shot sa mo, shot. Wait. Tangan ko ni buog din. Tuloy. Butangan na ako katuloy. Oh, isa to kay birthday ni mo. Sino? Ay, masukan. Masukan ang deko niya. Di na ko mainam. Shot sa ba? Ay, di na ko. Masukan ako ko niya. Wala ka mo namin ni mo? Di, alam mo. Amang ka? Oo na ko. Di ka masat? Masukan naman ko niya. Di ka masat? Iya. Sino nga masyat ko. Nya, kalibangon na po ba ko niya. Nya, sako. Kaya rin siguro to. Ayaw mo diya. Galaw ko, di mo rin eh. Ako, meron naman kasi sa kong kwarto. Uy! Ano naman kasi? Oh, ito man. Naman dito sa kong kwarto dito si Chuna di ay. Mogan, doon na mo sa sala. Kay bantayan ako to. Ha? Mekanik ka na ko ito yan. Dito lang ko sa punuan sa masika ko. Satsa. Adi ko. Eh, kay kasukaw na ko niya. Mo ba? Sige. Nakano ko. Ituhog naman ni Spodong. Diyan na. Kuya, dali sa dali ba? Dali. Katulog na lagi. Sa mukha ninyong dagyan na ba? Dali sa good dali. Di bata pa kayo kaday. Taas pa kayo kaumaon day. Lang din bata, kuya. Kaya labot na akong bata ko. Dali din, kuya. Mukha ni mo eh. Ayaw ba? Dali ko diri, kuya. Dali ba? Ito na. Dali diri. Dali ba? Gay, ani mo. Oy, dali. Barkada na ko man nakatulog. Asa ka niya to? Ano lagi, ma'am? Bata pa ka 16 anyos pa ka? Buntag na ka muli? Ha? Alas ka nakakaton anak? Naringan mo pa dyan kang emnanon? Ano may gamay dito mo? Sa? Gamay naman namang giinom mo. Gamay? Ula pa kailang hasang ni mo? Basi ko yun, ikaw dyan na, ha? Ayun dyan kong binubinuangin kay patarong biya tarda ko. Ha? Nanikamot niya lang imong amahan nga. Sa tiguang na imong amahan. Tanawa lang siya sakay-sakay niyang rocking chair niya. Asa naman po kayo kagikan dahil? Wala pa, nagsari-sari, nagulpas akong barkada pa. Tanawa ni mong anak Puldo. Di ko kabulo, basig atakiho na po ko kay... Gamay ka na bayad daw nga stroke, wanakin mo, sa tay-tay na ko. Tanawa, di ka maluya na. Di ka malo sa ako kahimtang dayon, di ako naling akong gila. Tulo ng laway na imong anak. Wala na na malipay, mo ginahan kay ultimo kung dila, balado naman. May matusaw na kay napay dila, malipay pa siya. Anya? Ano asa man di ka nag-inom-inom? Wala, dito lang sa akong barkada pa, oy. Barkada? Oo. Ayaw kong ilang ang barkada. Ano barkada sa Benji? Huwag ganong nagbakang-bakang mga ka. Nagsangkiig na ka.
Sunod ha, di ko gusto nga magabida na mabuntagan pa ka, ha? Pero sama na yung mag-ibuhat. Buntag na kauli kay ngit-ngit mapagabi. Ikuto sa kang amahan ka! Ana, takulo na ko ani. Ibig ikaw may maukwado ito si mga anak mo. Mo na na yung ikusinte. Imbis mo, tabang agbatas palengke. Magsing kagatuan, kabalubya ko ni mo nga naay pulis na siguro doon ni mo. Kuy daw. Asa mo ka? Wala mauwi. Wala bitaw. Ha? Bantay lang ka. Bantay lang doon ka na ko. Pagtarong ha, ayaw ito ko ka na na. Tama din na. Ma, nasikaw na ka mong ba? Ayaw na mo ba? Ikaw na. Isda ko diya! Isda! Isda ko diya! Lapas pa! Isda! Chay! Ay, Chay! Nalaag mo na ka, Chay. May pakatay mo na. Eh, Chay, pwede ka mabantay ka diyo, Dre, Chay? Mangihiyaw ka diyo, Chay? Sige, Chay. Balik kang dahil, Chay. Salamat, Chay! Oh, Chay! Isda! Dami niya! Guwapa ba mong isda diri? Ang pula pa kay basa! Ang pula kay mata! Hi, Eugene! Suso mo din. Wala, alira ko diri. Himingaw na magkukunin mo. Dali sa ba? Jona, ano ba? Dali sa ba? Kahit na ito na itabos to, ah. Dili, kuya, uy. Lisod na kayo kalimtan, kuya, as in. Jona, please lang, mamalanda sa mong mama. Pwede na bang isugat to yung mga inahan? Ito umagatong mama, kuya. Ay, dali sa ba? Ay, Jona ba? Hindi maligo pa ko. Ay, maligo, di ka. Maligo sa ko, dali. Chay. Asa man si Chona? Ano ikaw may nagpunta diri? Nalakaw na tayo. Kanina naman. Tulong na ko oras na rin. Ako yung halinte. O ba? Ako siya nangi. Anak niya sa kriteria. Ito siya. Ano na makate? Ikaw ko rin magkagwapa. Basa ka kag tail, ha? Sige, diyan. Batay sa diyan. Kaya pagkatao na ko to. Asa mo yung taantik ka na? Huwag na dyan ko ni Bataga. Dula na giniguan ba? Kalayo ni Bataaba. Masakpan lagi akong kalakon. Masakpan lagi akong kalakon. Kuya, Oh. magpalahi na tali. Itaban ko, di. Ha? Uy, ikaw, bataal. Ito, kuya. Kabalo ba kung saan mo ginawa sa taban? Oo, kabalo, Ginaliman kuya. ka? O magani ko naminyo 35 na ako, hindi ko gusto pamilya.
Kaya di pa na ko kayang buhiyon. Magani, pag minyan na taon, kita na lang. Separate na ta. O di magbulang na ta. Ay, ano ako yun? Ikaw na niyo mag-separate na. Sabot ni mo. Kuya ka ba? Magkuya ka. Itaban na lang ko. Di na kuya ba? Mangitag na kong trabaho kuya? Jonah, dili lalim na imong ginaingon. Kaya dali na. Kabalo ba ka nga pwede ko mapriso anong kalaki na itong duha? Nga naman, nga makrisumang ka nga. Pagbuot man nato na. Jonah, minor de edad pa ka. 16 ka lang, ako 35. Sa tanaw ni mo, malipay mong mama na. Jonah, tali na gabi. Wadi ko ni mo gimahal kuya ba? Wala inana ka. Kuya, dito ay plasta. Kuya. Kuya. May lalaki. Si mama? Huwag pa kayo trabaho, imo palang gidala kung anak diya kabata pa kayo. Kuya si Tuwas mama? diya! Kandagwan yung mga wala kang bata-bata ni Lopin? Wala na magkagwapo, wala na magkatrabaho, ha? Hindi ka daw? Uy, nang, usaya to, nang. Sa'yo na magkakagrap. Okay. Ha? Ano yung klano tabanon mo ko, anak? Ipa-blatter ta ka. Ako ito kayo, pan-blatter ta ka, ipa-barangay ta ka. Ha? Tuna! Gawas na! Tuna! Ikaw na. Saan? Ma! Ha? Sabi nakita ni mo nito, kabalo ka ang tahanan niyo, talawang dagwayan niyo? Ano rin nang naong niya ma? Inlap man sa kuha niya ma? Ilan tayo naong anak? Ito ma! Ikaw lang eh. Pakasuhan tayo ikaw. Corrupting minor. Adultery. Etc. Ayaw ano? Kidnapping. Ayaw ano? Plan to kidnap. Ha? Isa? Ha? Ay, kung wala na ha? Palaya sa anak! Ikaw siya na. In the house of the rising sun. Ma! Ma! Ayaw ma! Ano nito? Uli! Ikaw lang. Ayaw pabilin niya ma! Ay, ikaw mapuli! Ikaw mo patol, ani. Ha? Tay, Ikaw ang mo din mo style bagak ikaw na agi-agi ang tindahan. Magmotor-motor ka. Bata ba kayo niya ako anak? Ha? Una-una, bata ba kayo? Ikaw tiguang na kayo ka. 35 ni mong edad kayo, 16 pa. Ha? Bagakag na kakasuhan na ka. Kung di ka, mubiyas ko anak. Layas! Timanin ako sa mark my word. Mark my word. Mark my word. Ipapriso ta ka. Ipapriso ta ka. Remember that piano, so alive, unusual, that classic sense. may mo talag ko makahinumdum ko sa akong kaagi dolanday. Pero tigin akong ilaba kay Eugene. Buti mo kita siya gwapo unta. Nataw lang daw to siya sa Year of the Dog. Kunyagi pangalag iro. Wala na hinayon ang pag-file og kaso sa kong inahan. Tungod kay nakadesisyon si Eugene na magpalayo na lamang. Pero tinghilak na ko atong tungurapan. Sayod ko, moabot na ni nga adlaw. Naigo na lang kong maghinumdum ug mahimuot sa akong mga nasinati. Dagan kayong salamat, Dolanday, and more power to your station. Gahi giripat yun yung ano, imong first love. Kaya nakita pa man ako sa Facebook si Eugene, buhi pa man. Hanto din na lang.